Hello, good morning. So niata karon diri sa simbahan. Ang himuon ron man ang nilhig ta. Silhigan nato ni kay grabe ka sagbot tungod kay sulod ang mga sagbot ninyo. Kusog kay hangin gahapon. Itong siligan ng mga sagbot. Ay aron din pod. Limpyo pod ang ato nga simbahan. Kung atimanan niya itong simbahan, iya man is Ginoo. Unsa po na ito pag-atiman sa atong puloy-anan, mapod ang atong pag-atiman din sa simbahan. Unfair po guys, Ginoo nga di ta mo atiman sa iyang puloy-anan. Nalimpyuhan po. Nag-alis po ng mga bangko. Ayun na to ng langkat yung asin, tabil. Yung balugungan. Langkat gumikan sa hangin na kusog ay gahapon. Maot mo kayo na itong panahon ron. Pirmirang gaulan, hangin, bagyo. Pero kaya mautan na yung kayo itong panahon ron. Di na gini katiaw-tiawan. Importante na gini nga mudangop tas Ginoo. Dangop tas pag-alagad. Okay. Takabalo kung nasa ratataman ng kalibutan. Importante nga kapangalagad tas Ginoo. Ay, bahala na siya magpahalo na nato. Diyan ito sa higan to kay sagbot kaya. Nagbigay ni manulod ang mga sagbot kaya kayo kung natabuni ko na. Diyan sila ng sagbot. Hawan kayo kay pangpayag man ng mga bangko. Ini mga bangko ato ni pang-arrange. Ayun ang kanang bangko lang.